Hello mga person, naday ko diri karon sa balay sa akong ginikanan. So nakaanay jud ko lahat sa balay no kay i-invite ko sa akong magulang. Gikan lagi ni silang Davao. Karon magbuhat mig video which is interview na ako ang ginikanan kung unsa nilahang mga katikaran sa unang panahon nga ulitaw pa ni sila sa una og dalaga. So karon mas pabor man ako ang papa kay naman just gawas sa ato ang porteryahon og interview sa una. So before nato na mabuhat, nasa tay props para pindot pa na ato ang outcome sa ato ang video ba no. It's a name buddy. Oh no! Agang biyak na buko, nasruta buko, why not? Agay, sakita po. Ay, wala magnay kasuko na kung badi-badi. Ay, napagtama. Guktok ka po na itong ulo po. Tara, sabay ta. Sabay, sabay. Asa man akong papa? Nawa, mandari. Pa! Hindi ko. Hihi pa man din yung mga special guest. Asa man si mama? Ay, saka sa mo direct. Amo among interview sa Jessica Soho. Kim GS ta mo. Ali, saka mo mga special guest. Let's welcome this black burger. Pasok! Luneng-neng! So karon kaya naka-plasta naman ta, mao na tong mirror ang camera. Banda sa inyo nga na nagpa. So karon ato mo na interviewon, ang una natong interviewon si Papa. So ang unang interview to Papa is mangutanan ako gusto ko si Papa. Paunsa man tong mga katikaran nimo sa una nga ulitaw ka nga di nimo malimtan about kay mama nga sweet kay mo sa una. Tingog. Katong panahon na mo nga kami pa naguyab sa imong mama, wa jud ko kalimutan to karon. Kay ako na sa gipangayo sa Ginoo kay ang among history sa among panaguyab, di ami nag-abot og nagkita diya sa Singing Kantis ba. Sana all. Pero sa Diyos yun, gatag yung Ginoo mo na nga mo din ang history nga di na kumalimtan dito sa kaunan. Pause. So daw pangutana si mama na pod. So ikaw kay sa una nagkaila mo ni Papa sa una kay sa kantahan man. So unsa man ang gibati nimo nga nagkita mo ni Papa sa una? Unsa may gibati nimo, love at first sight ba ka nga unsa ba nagapuhan ba ka ni Papa? Unsa feeling nimo ka Papa nga nakita nimo siya? Tingo. Ay, pagkakita yun ako sa ako ang Paris. Nalipay ko kang kaon sa iya kay gwapo man. Tikot pa jog mata. Karon kay lahi naman. Insa naman ni ay. Maulat ako ang konti. Okay, mangutan ako Papa. Pa, sa unsang pamaagi nga nanguyab jud ka kay mama. So first kay na-impress naman ka kay mama no. So pagkaduhang step ang imong gibuhat sa unsang pamaagi nga gipanguyaban nimo si mama. Nagkasugod kong panguyab sa imong mama. Ang trabaho na kong kumpanya dahil sa Lapanday. Niya, nahitabo ito nga, nakaadto ko sa ilang balay, nakapamisita ko, dumikan ko sa iyang bayaw ba, bana sa iyang magulang, nga mo ay nagkumbinsi na ko nga mo ato dito sa iya, karong mamisita daw. Niya, wala ko kibalo itong time nga, ang kana dahil iyang bayaw, o din na akong gila-ila sa panahon na naglaban ni og Singing Kantis dito sa Barangay La Libertad. Niya, mo na ito nga akong ipangayo sa Ginoo niya, ako siyang gi-explikaran. Atong time nanguyab ko sa iya. Niya, ikaduhang primerong higayon lang to. Ikaduhang higayon akong gibalikan kay nakatuod lang po sa iyang balay nga ipuyan des balog. Mo to ni tabo nga kuan gyud ni kauyag gyud niya nakadayon. Nagibim kay na ta pa. Okay. next. So posa ka Papa no, ato na pud pangutanon si mama. Okay, ma, unsa nga part nga giganahan juga kay Papa no, unsa nga parte na na-impress ka Papa or kanang ulitaw pa siya, ang lawas ba niya o ang iyang dating o ang iyang panultihon o unsa man imong nabati? Tingog. Ang akong na kuan niya sa una. Pamisita yun niya pagtan-aw nako. Kay ninyo mas manangday na inibisita nimo. Pagtan-aw pa nako. Uy, matso mo di ay, bakit tao?
Nya, wapo manuko. Mao ko yung kapon sa kuha. May nagtay siya ha. Kaduhan niya ko, di subot din ako. Kay, sus, tagsara na yung anak eh. Kaniingo man siya nga. Aw, di ko ni mong sabton dayon. Ay, maupos na lang po niya ako ang sapatos, hindi balik. Okay. So, muna to ang ato ang mga nasairan sila ang mga tagstag sa hulingon, no? Mga gapnods kinabuhi. So, dirita sa ikatulo pangutana. So, kung ihambing nimo si mama sa isa ka sudan, unsa siya nga klase nga sudan ug ngano? Adobo. Ngano man? Kay lami mo siya adobo sa kong kasing-kasing. Sa bawat saglit, handa masaktan. Wala na pangutana ka papa, no? Dili na punta ka mama. So, karon mangutana ko ma. So, ma, kung ihambing nimo sa papa sa sudan, unsa ang klase nga sudan sa papa ug ngano? Pansit, parang taas ang among panag-uban. Sweet. I would never fall in love again until I found her. So pa, basin na kayo gusto i-message sa mama na hugot lines, padungga daw may... Day, daghang pagsuray sa tong kinabuhi. Pero isa ra gyud akong inuod sa imo. 1-4-3 ka sa kong kasing-kasing. 1-4-3 ka sa kong kasing-kasing. 1-4-3 ka sa kong kasing-kasing. Oh, ang isang katulad ko, naghahanap di. So ikaw ma, sunod, unsa man mo ang gusto i-message ka papa na kanang hugot lines? Sama ka sa daw bulak. Okay. Sa akong kasing-kasing nga nangalan yun. Okay na ko di sa makaso sa kakapno. So salamat guys sa taong mga viewers, no? Huwag kalimot follow sa taong Facebook page o like mo kaya para managan na itong viewers at po sa YouTube channel mo pag-subscribe mo dito. Bye!